Masugad siya na. Sige, luang na Gina. Nagsiga man ko. Ha? Asa manapita ba? Aw kanang wala din hipengon nato kanang nag-anak pengon dito. Please. Please. Oh, Lord. Lisod naman ko. Ay, din kay ako na gosh. no? Ako na kayo. Kayo. Uy, nagmong gabi pa kayo. Uy, lisod kayo. Ikuan ba?